may lapok. Bante sa misto nga kay. Wala, batay na mo. Oo. So what's up mga kabagtik no? Niya na po tayo sa Daplin sa Baybayon mga kabagtik no? So mga kabagtik, naa may buhaton karon mga kabagtik. Usa sa panginabuhian diri sa among area mga kabagtik no. So mag-ilis sa siguro may mga kabagtik no. So ako mga ubang mga kabagtik na ginahinay na magpangilis. So mag-preparation lang naman yung mga kabagtik no. So tara. So mga kabagtik no, mga ingon mga kabagtik no. Ready na kayo may mga kabagtik nga mga take aning mangulatan ni mga tilapia diri mga kabagtik. So uban namin yung mga kabagtik. Mangulatan tarap. So mga kabagtik no, naari daghan kay tilapia mga kabagtik no, nang atake na mangulatan ng tilapia ni ato mga kabagtik diri oh. Yuga nyo. Isod sa ko. Sige. Rahid na sa ko mga kabagtik. Ada ko tilapia. Naugi din. Naugi mo. Patagumang. Urot ni Rotanan. Urot na mong bahaw ni Rod. Urot na mong baw. Ubaw. Shout out ko sa tagiyan ng puno mga kabagdik, tispan mga kabagdik, tiny store. Dahil hambari mga kabagdik. Okay mga kabagdik. Mga kabagdik no, adto tali sa dapita mga kabagdik ko, marag daghang tilapia ito mga kabagdik. So tara. Uy, napalit rin mga kabagdik ko. Tura mga kabagtik. May tawag ni. Tura, takbaw. Ay, so mga kabagtik no, shout out bisa isa na mo kabagtik na wapa karon diri mga kabagtik no. G-Ward mga kabagtik wala pa. Mga kabagtik, tilapia nga dako ni Tango. Tungkol pa ni ba? Pulaw. So mga kabagtik no, dito magsugod sa tumoy mga kabagtik no, kay naman rin kinalasan niya ko mga kabagtik no. Tara mga kabagtik. Uy! Halwan ni pantat! Tara! Naglibo may kabagtik ba? Halwan ba to? Kalau kita galuhan lingkuhan man ni aw-aw. Oh! So what's up mga kabagtik? Abanti ta dito kabagtik, dito sugod kay aron magani dato ang tilapia ba kay gubkob na kunya. So No mga kabagdik, Santa Claus na pobre na. ha? So kabagtik, murag init naman kayo. Abanti sa misto nga kay. Wala, batay na mo. Kabagtik Joseph. Naman. Yan. So mga kabagtik no, so dito ang tas mga mga kabagtik kay murag luya man kay mga kabagtik. Oh, Floji kabagtik ko na. Pas mo. Dili na naman sugod mga kabagtik, medyo dundol na sa mga kabagtik. Main nga bangag mga kabagtik. So tara mga kabagtik, panin mo.
no, niya na diri sa mga final destination mga kabagtik. So tapos yung kayo mga kabagtik ba? Ito na mga kalaya pinaka-hektarya ng ginakaw. So mga kabagtik no, niabot na si Kabagtik G-Ward mga kabagtik. Mga kabagtik oh. O nalipis, kot kadugan mo. Dito, napamagkukuligyan ito mga kabagtik. Bakit tawa eh? Wala tama mga kabagtik. Paling ako, be. Gang of bad bitches sitting on my standby. A few moments later. Kabagtik, tara, classify na ito ni mga kabagtik. Isa-isa ka pang gana, pang dagkulit. So, wala mo ko kasabay og adventure sila karon mga kabagtik kay karon man ni abot. So, pangutanon na nato sila kung kumusta ba kanilang gibuhat nga kabuang karon. Isturahanay mo. Mga kabagtik. Kumusta ang inyong adventure karon? Murag medyo luya jud kay layo-layo mo isa ka hektarya jud. Di bali. Ikaw, kabagtik. Kapoy kayo. Bilang importante malaga. Kapoy video. Dalag. Walay kapoy kay nakakuha mig dalag. Dalag ko na. Kaplo J. So what's up mga kabagtik no, kay naka-ilis na mga namanta mga kabagtik. So naka-prepare na punta sa itong mga lutuunon mga kabagtik. O, dala ko. So muna siya mga kabagtik. So karon mga kabagtik, natay VIP guys mga kabagtik no, kay gusto makita ang atong idol Troji mga kabagtik ba. Oy siya mga kabagtik ko, boss, dali boss. Oy, magtikang amo naman ni mga kabagtik. So, What's up mga kabagtik? Oh, Kita ulit ta. Tara, idol Troji na to. Pagtik boss Laloy, i-shout out na yung Shout out sa akong mga friends, akong pamilya sa Cagayan de Oro City o sa Santa Cruz, Davao del Sur. Di ako karon sa lugar sa mga kabagtikan. shout out sa inyo mga kabagtik no. So dali. Tara, magluto na ta. Isikan natin dahon na sabaw sa niyo mga kabagtik. Tayo na ugbang ato ang A few moments later. Mga kabagtik no, wa man ako napakita ang paglunod na ko sa kanta ni mga kabagtik. Dara akong giluto mga kabagtik. Di lang naman mga kabagtik no. So naapod ay ginataang talapia mga kabagtik. So ibang uban mga kabagtik, napagusto ng sumpa mga kabagtik. Oh, talapia mga kabagtik. So, kabagtik, mo preparation na ta. So mga kabagtik no, kay human na naman tag preparation na niya itong pangkulatahon mga kabagtik. Diara mga kabagtik oh. Dami kayo. Lame ka ayo. So mga kabagtik no, before ta mangaon mga kabagtik. So tirahan sa nato ni ampo mga kabagtik. So mga kabagtik. Tirahe boss. Loloy, kabagtik boss. Tirahe ko lang ako. Amen. So mga kabagtik no, tara kulatahon. Patsing mais. Salamat. Anong laging ikaw kaon? Mingaw. Ano yung baka timpla? Oo na yan. Aw nga.
Na. Yung bukog mga kabagtik, ayaw ni kami. Kasi yung away na kami. Sa mga kabagtik. Dalag. Rudy, aw. Oo. Baka ako nga kabagtik. Ako baba. Okay kayo. Luigi, mabukog ka. Ah, balan. Timpas ang bahaw. Koji. Aw. Aw. Halang. Dalag mga kabagtik, dalag. Sa isang sulat mo ay nabiyag ako para So mga kabagtik no, kitang-kita nyo naman mga kabagtik no, kung gaano namin kikulatan ng mga dalag at saka kuhan kabagtik. Sugay! Lapya mga kabagtik. Usog kayo. So, shoutout sa aming kuhan kabagtik ha. So guys mga kabagtik no, mulo yung kikulatan yung nag-ayo ang dalag at saka tilapia mga kabagtik. Kitang-kita nyo naman sa katawan mga kabagtik. Kung kuriya buyag ko. Mamaura. So mga kabagtik no, daghang kayong salamat sa papuds niya. Daghang po salamat sa muang guys mga kabagtik na. Salamat kay sa mais. Salamat sa soft drinks mga kabagtik. So salamat na po kang Madam Pips no. Salamat kay daghan Madam Pips. So salamat Madam Pips. Daghan po rin salamat mga kabagtik sa pag-follow, like and share sa mong video mga kabagtik. Daghan salamat mga kabagtik.